Halo mga katunay, may buntag. Nakalibod-libod ta diri katunay. Naatay mga katunay diri ang mananagat katunay. Ako lang pakita ninyo katunay, di ko mukam katunay, dili ko kupot kay na nagtunok katunay as Kung in nga para lahat. musikat ka. Sino? Ini kaya na katunay yo. Inang kon ba? Tunok ba? Para may power ba? Pila ni kariya mo? Sada. Usad na katunay, tanawa katunay. Binji watching katunay. Kaya ba ako, katagko kasi na katunay. Dahan-dahan ta katunay. Kaya ba ako katunay, katagko kasi na katunay. Good size na niyo. Pila ni mo kabat? Pila ni mo kabat mo? Banda. 1 million ka kilo. Usa ka tulinada. Abot ko lang kabat si katunay. Maganda ka to na masiti da. 7 kilos. Mao kaning nindot ko na iko ano? Katunay. Nano gani katunay? Amo? Nindot i ano? Nindot ikarot Sa likod. sa likod. Grabe. Joke lang katunay. Ikarot na sa likod katunay. Laha man eh. Kaya ba katunay, usan siya ka poisonous nga isda katunay. Sakit ganing arthritis, bahay ni tamak-tamakan. Usan siya ka poisonous nga isda katunay. Kalaha ba katunay ba? I know nga, natunog na taan ni katunay. Para malugda ta ba? Bahay siya kay pawa sa pulaw. Tunay, matabang ta katunay ya. Kaya ba mo pagkuha ni katunay? Mao ni piring makuha sa nailong katunay ba? Pero kaya ba katunay ang makakuha ni katunay magampo bito matuod nga dili na mukuan katunay ba? Mo tuloy ani katunay bumutagkan kay biro kay ni siya kuha na niya tunok. Kailangan siya katunay ba? Langan kay as in langan gid ka. Langan gid ka. Langan gid kayo. Kay ngano kay kaning iyang mga tunong katunay sa pukot mo baliog man na bulukot ba kunya magdalagid ka ani katunay para makuha ang tunok gunting og bisag unsa basta makuha ra kani maingani ba di ba ani tunok katunay tunok ako sini di makuladanan minikay siya laha. Madyalang ba? Ara yung mga iba sila mga gagmay ba? Yo. Dami uwas bini di. Kung gano'n ni. Kung gano'n na? Lain na itong uwas. Ug mao ning tanan katunay nga gihatag na ako katunay. Oh, di ba? Suhol ni sa ako pagpanguha og tunok katunay ba? Oh, di ba? Panihapon paniud tanan ni katunay. All right.